Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nay, maray, anya day tar aramida. Apay mare, di mo aya makita dagiti mulak anateng dito igit ti balay. Agmula-mula ka pay lang. Di ka pay lang kumata. Ay nasaya at no agmula itinateng mare. Tapno saan agatangan amin. Masadutak man lang agmula-mula. Pakasadutam ko mamay. Ay, mapana lang makikaruban. Ay, maray. Amom ka di tay latest nga istoryaan da dito barangay ita. Ay jak kayat amaamuan. Tadyak ton masangot ti agmula no makiistorya akpay laken ka. Istorya ko man. Anong kasta mo timbagam? Jak pay la masangot ti makichismis ita, mare. Labsan ka man langang. Na, Tan adumakkel dagit ang mulam anateng. apay kumaasaan? Kano nagpudot ti panawan? Malaylay damang lang dagita. Ay, dumakkel dan tulata. Malaing kakit din makichismis. Ay, nagtupon na iti mula tayo anatang, Chip. Unya raw, nagpartakda nagtubaw. Sigurado ang maragsakan ni Kapitan. Maragsakan ket no proyekto na dayta pa nagmula-mula itinatang. Sibugan tarag ito yung natang, Chip. Sige, inta sumakdo iti pagsibugta. Apay si Kamaray, di mo kaya ti makipasat iti programa ti barangay. Ti panagmulay tinatang. Ang mumot gayam, Awan ti pasabak dito'y barangay ajak amaw. kat apay nga rod asaan ka nga agmula. Para ngamin kanya. Adula amin dagita. Apay ko mga adula amin. Isupay apakasayangan ti oras ka. Naa, apay ko maamasayang ti oras mau. Nasaya at kit di ta saan ka agumatang itinatag. Adula amin nga raw. Ti adula amin, day ta inal daw apa nakichismis mau. Ay, sos maray. Ay, ata istoryakan ka. Jak man lang masango dagita abanag. Di mo ko na, ngagpada kayong kinimaribanang asan na kayat adenggan ti chismis ka. Ay agmulaki din. Makamuka? Kita am dagiti mulak anatang maray. Ayan da. Dita sangwanan ti Tirsinak. Nagdadakkel dan, agsasabong dapayan. Gumatang aklaang na. Say-sayang aklang ti oras ka ngagmula-mula. Amin kami dito barangay kat adamula may nga natuya. Aging gagagat kayo mo. Isugayam tibilin ni Kapitan. Sana gaputabilin na kasurutin nyo na dagaws. Pagsayaatan tayo amin. Ay, awanan ti pakichismisak. Bisi aminin a babaeng agmulmula. Ay kat agmula-mula kayo mat ngamin na Maruruda man kin ni Kapitan. Tila mapampanunot na proyekto na. Ita, awanan ti kachismis ka. Ay, badong, anyatar aramidang. Kita magmulmula, damagan pa ilaan, may. Na, di mo ko naan atuladang mal, dagiti daddo mga aging gagagat, nga aging mumula. Kita amin, may. Perjek to, pa'y dagita mula. Nay, dahil tasisan mo nga aramidan, Pero dyan nga, Ha? Jay Kaldeng. mabisinay, yung kay waywayayin. Uray lang iso ti aramidan, may. Sana dahil ta makichischis, may. Chip, mangmangag mo na dyan. Uni mo ti kaldeng. Kasla uni ti kalding amabisin. Bayam, kaldeng siguro ti karuba. Buwan na niya. Ay, jakla ko man nagmulmula. Tapay maray, anya ayatin na pasamak. Kinanti kaldeng dagiti mulak anateng. Anya, Awan imbati da Apolos. akin kaldeng kadagita. Ay, jak nga rod amaw. Asino nga tati akin aramid iti day taaya. Win nga rod.
Sapay awan ni Intay. Natural di nagaramay, gaputawan ni Kapitan. Ay, sigurado a kontrabida dyan nangaramid iti dayjay. Sigurado Maray, numero 1 a kontrabida. Nangagyumat gayam akalding tinangan iti mula da maribanang. Nangagmay kagawad. Hindi mo na. May salaeng tinangag may. Ngam idi agbaybayag. Nagadon tinangag may. Ah, Mi, ayamat tinangag ta. Mi, kunana. Kunana laang. Mi, kunana. Kunana. Mi. ay, saan yung apagapanday ta, banag? Ha? Ipalpalawag ko lang mat kagawad. Kamalimot ti palawag mo. Tiaramidin yaw, nasken at akwaten yaw, no asino tinagibulos iti kalding na. Nagrigat mo't dito ipaparamid mo kagawad. Talaga anarigat kagawad. Makinkalding nga ta dyan. Miyay, kiuni na. Kunana laang. Mi! Inuwayway mo, di kalde. Apay, adapay mangeg mo aya nga uni na. Awan mat kidi na. Kaya't nasawan, napsugan. Nangiwaywayam nga, ijilikod. Apay ko mga iwayway ko ijelikaw. Nangiwaywayam nga rin nga. Ditasangwanan. Apay, adamakan na dita sangwanan aya. Ay kaadua, nasustansya natin tikinan na. Nene. Apay, naragsak ka. Dan sa kalukon nga inarahamid mo ah. Nakasukat ka mat, Maray. Sa dino ti papanam? Dita barangay hall, Maray, mapanak kag jutay. No kasta. Nangrikap ka manan? Kapilitan. Ay sus, awan gaya ba talaga tinabati ka nagitimulam anateng, Maray? Isong nga rod, adito unag ti inaladan ti pagmulaak. Wanan Maray, nasaysaya at pay dita. Tapno saan akan na nagiti kaldeng. Do asino man ti akin kaldeng iti dayjay Wan nga rod. Ay, Maray, naamuan nyo ka din, no asino ti akin kalding iti dayjay? Orayan tayo ti i-report da kwarog. Kunak nga amunda. Ang dakalding amang mga nitimula anak ni kagawad ko na. Aywan, minta kitain. Darasem, sakbaya may bus na. Aking kalding nga tayo ti dayta. Ni, ada mga iguy-guyod. Aywan, nagatidog ti talina. Nangag mo, Chief. Nangag mo ti unin na. Ha? Miya! Kunana. Kunana lang, mate. Denggam ngamin analain Sikati agdengag ka na lang. Rong ispiling mo't dito ibagbagang nga uni na. Awanan dagiti mulak. Ay, sus, agpadatan, Maray. Impabantay ko mo't kada kwarog. Ay, apay nga rod, takin nanlat tati kaldeng. Ipaayab ko da kwarog. Ay, wen, Maray. Apay ngay, asaan da binantayan? Un kagawad. Nakita mi di kalding amang mga nitimulang anatan. Kat, apay asaan nyo nga inanawa? Chief, sikat ti sumumpat. Siyak mutla asyakaw. Inabog mi, mate. Angam naladawain. Ta nagpartak mo't amangan. Nagngisit akalding dayday kay. Nangisit ayamat kat no brown. Nangisit. Suruan nakman ako na akong rikaur. Brown? Naglawag ka brown. Nangisit ko nakmait. Danugang ka man. Ay sumarding kayaw na. Agraman kulor ti kaldeng di yo pagkinaawatan. Akin kaldeng iti dayjay. Ni Chief, amuna. Na, nung narigat asaludsab, ipasam kanyak. Nung nalaka, sungbat ka asungbat. Kita daw. Nab-nab sugmanon di kalding ta. Nagdakkel di ka na. Kaya nasawain. Adumanay, tikinan na aruat. Saan aruot tikinan na? Nateng tikinan na. Makin na tayong. No edim mo na, jay mula ni Maribanang. Ita, jay mula ni Marikwanang. Impakan mo dagiti mula ta.
Sanda gaya makayat ka chismis. Aging gagagod ang agmula-mula. Ay, sus katuyan. Mataksan ka dito nga aramidam ah. Saan mo ta siya? Jay mo't kalding timang-mangan. Nalawag ajay kalding datatabadong kananatuyang, timangmangan itinateng amulay awantay. Ay, kunakun kat. Idi pa'y ladahita nga atap ko. Sigurado ajay mula mi matatanod ti sarunuda nga ipakan iti kalding da. Iso abantayan mi dagiti mula may. Kat numatiliw mi da jay kalday, ay pulutanan may. Ah, Pirwi siya. Apay nga itawan mo't jay kaldingan napananan. Inaladan na. Ay sana mabalain. Saan dabas talaan jay kalding kaw? Apay kumasaan ka na ganito pinirwisyo na. Uray Yung kadabagay, kanimarikwanan. Ang mga nuamunan, sino tinangalan yung kalding mau. Maray. Amo kon ti umay mo damagan, maray. Di kalding yaw. Tawan mo taon. Di kalding yaw, anang nangan kadagiti mo lami anatan. Rinaman na lang mag. Ay, sana mabalinti kasta. Kinan na amin ang dagiti nagrigregatan mi nga inmula. Ay isubliyo jay kalding may. Isublim eh. No isublim, tikin-kin ng ti kalding mau anatang may. Ay unay mo day trat. Ay katanya nga rod. Apay nga min ta pinalubusam akanin na dagiti mula may. Anya nga, Chief. Anyat luto na ita kalding. Ang samantayo ah. May mayat no kaldereta. Adugulat ang arutay. Nay, pagsarsaritaan yun sa amatan, no kasan no alutun nyo day takal day. Wan kagawad. Ay, makasangsangit ni Mari Tuyang. Sapsapulan na day takal day. Isubli tayo pa'y aya. Kat kinan na amin amula tayo. Lutun tayo kit din. Pagmultahan tayo ni nanatuyang. Awon, day ta ti kasayaatan nga aramidan tayaw. Apay asak tag multa. Kat kalding kumagtinangan. Saan mo't asya? Siyempre, day ta tilintag. Apay nga minta binaybay am day ta kalding mau. Day ta kalding ko ti pagdamagam iti day ta. Sana siya. Kuintaan tayo dagiti kinan na anatag. Day jay ti bayadam. Kat day ta kalding mau, naskan nga ikulong mau. Nakungungit ka mga desisyon. Ay gagangay ti baak. Si Kanti nang ibagay ti day tamaray. Wan, naungat at talaga ti kaskanyak abaak nga awan lablight na. Mawatam, Na, isungag tulnog ka no saan mo akay at amadaksan ka. na, nagungit at talagan. Ay, word, ma'am! Ni Kapitan Enteng! Unay kamutin, Mar. No kaano pa'y nga umaya gumatang, isumot ti panang rikap mo. Ada nga rub samsambutak amiting iji barangay hall. Ay, kalakwan nakpaymut Ijay kan gumatang sa bali at Tersina. Taamok at tingi abugong lang tigatangam. Anya ating iabugo ang may sa abutilya tigatangag. Tanaalamin jay pensyon mi kinibadungkaw. Naalayo gaya man. Kano sagsasangaribo ka man? Imbag man no kasta. Ay, inakon maray. Na, anya ayati mitingin yaw. Dahil jay panangiwaras da kanumanan iti ayuda. Ada manain. Ay, mayat man. Ayuda la ka na yun na. Saan kayo nakaraman dito? Napayasaan? Para lang da ito'y kadagiti senior citizen nga da pakapilawan na. Para lang bugong ti mapanbugatangan, manunga oras ka na napangimatan. Kasano? Ijay abagatan tinapan ko naggatangan. Naganda yan. Adami lang ako ni Marikwanan. Nang rikap nga rudaun, mapan ka no makimitain. Ay, badaw, amam. Adda manin iwaras da ka no nga ayuda. Ay, kinaskin nga galibtak ta ano kasta. Sana mabalay, nasaan ta maikan iti dayta. Dagiti kanula ang senior citizens nga dapakapilawan na ti maikan. Problema yan dayta. Apay, adda pakapilawam. Awan, ang mabalay nga umadda. Sanino ti papanam, tataba daw. Ay, di talain, kwaraw.
Itulod ka na ano kayat mau. Tapno damat pasahiros ka. Ay, magbag na akaon. Isupay ti pagpasahik. Ang damat senior citizen discount mau. Ay, libre ta isaw. Unay mo't day ta alibrain. Iso nga ron magmag na akaon. Ken mapanak lang makitong ay. Makitong it ka. Isugal mo dyan nawat mo nga ayuda. Ay, kat anan mo kumangay. Kunadamot asang nga usaran itiawan ka iskan na abanag dayta. Kat adamag kay sa iskan na titong ita. No ngay mga bakat. Oh, di umado ti kwarta. Marito yan. Naawat mon sanjay ayuda yo di ta barangay. Aywan, maray. Ay kat bayadan mo't nga rudan ajay na bayagan nga utang mo kanya. Ay, adagayam utang ko kan ka. Ay inakalista, Maray. Hindi pa ilan napalabas at taon day jay. Ay, mabalin nga inton maminsanan abayada, maray. Itantan mo manan, abayadan. Hindi ka kadi madanagan. Taadan tumanan maawat mi nga ayuda kinibadong kaw. Na, imbag kayo man, takanayon nga adda maawat yung nga ayuda. Para kano kadagiti senior citizen nga da pakapilawan na. Adda pa kapilawan na, Maray. Ay, limpyo kamat iti panagkunak. Adan to isuntaw ti panagbayad kaw, maray. Apay ngay tatabadong. Nakadumog kamot na magmagna. Ay, napaka nga ron iti sugal, rigor. Apay pa lang kami na makisugal ka, tata. Sapay na isugal ko amin na kwartak. Awan pa'y nabate. Sayang adya kwartam. Ala, saan na bale? Adan tulad ta. Ha? Agsugal kan tumanan. Ay, kadwa na. Aginggat saan na ka makasugbaw. Agsugalak tulad ta. Bawal nga isugal di kwarta nga inta ti gobyerno, kabadong. Nagkuna bawal, maray. Isumad day tati kanayon da nga ibagbaga tunggan umay da agiwaras iti kwarta. Adaya, may. Kunada, saan nga isugsugal ti ayuda? Ay, adulamit. Intad na lang arudan. Pagibihangan na pa'y lang, may. Nagrigat kayo lakit din aya abagbagaan. Damaga man kay di maray. Jay nadamag ko asumarunong ayuda nga iwaras da. Apay, puno na dyan. Ay, para laang ka nagiti senior citizen nga da pakapilawan na dayjay. Kastaya. Para ka nagiti pilay, tulang, umal, kasjay. Ang kaano nga dayta? Anya akaano ngay? Apay adabdamagam aya. May damagi lang mo tamaray. Apay, dakit saya. Nagtiwad nga agbayad ni Marito yang marikwanang. Katun mout. Adalang rod kwartanan. Saan na pala akayat ti agbayad? Talaga narigat a singsingiron dayjay. Ay, kat adamot ti ibagbaga na asumaruno ang maawat da nga ayuda. Wen ngam saan da qualified. At da ayamot pakapilawan da. Ay, kayat dan sa manen ang makaawat iti kwarta. Marwam dan. Imbag kumamot ano gastusan da iti nasayat day ta kwarta. Pangigas-gastusan da aya. Kano, nakisugal di ka ba daw? Ay, una yan. Nabak. Isungawanan na pulos kwartana. Ita, urayan damanan jay sumarunaw nga ayuda. Kuya, apay nga itaugot man ang tikamuti na ito si Dainta. Na, agreklamo ka, ka makalawas mo't akarne ti sinsindata. Ay, agsakit ti tiyang ko. Takilaat man ang anatang ti si Dain. No saan mo kumangain sugal dyan na awat mo nga ayuda, karnilat ta kumati si daunta. Kita apay di kwartam ngay. Kahit di kwartam ngay, ayan na. Naabak nga raw. Day takit itatirigat na kan ka. Sugal adagos tinangusaram iji kwartam. Kaya't kung nga rin ti mga abak. Oho, hindi pa ilang matasaan ka mga babak. Tasi ka, awan apulos swerte iti sugal. Kontra kan to mo kontra. Isukit sa anak ang mga babak kay. Takontrabida ka pilmay. Ala, anusam day taugot ti kamutay. Apay, wala ka basi maalaw nga karnay. Awang nga raw. Agyamang kakindi at adapay sidang. Mala, saan na balay? Tadamang ka no sumarunon nga ayuda.
Umay ka man dito'y kuwaraw. Apay, tata. Anya da ito'y nakapaskil dito'y. Jay pizza, amay waras ti ayuda ka dagiti senior citizen. Basta mabuwa at apay tuloy na. Senior citizen, nga da pa kapilawan na. Dahil tuyan, di nabayag nga inururay may kinituyang ka. Apay, karaman kayo manandita. Ay, kaduwi nga. Awan mo't makita ka diferensyam. Napigsakan to, pay. Ada, ay di naman suruan si kakwaraw. Nuko na nga ada, ada. Partakam timag na tuyan. Ang mga numaladaw tayo pila. Urayan nakmut nagpartak ka laki dinamag na. Darasan ko naking kaki. Ay, aguray ka. Anya nga iti pakapilawan ta. Kunak mga balinta nga umay. Kahit si kangay. Ay, pila yan kuna. Makitkita, mga daigam ko asaro ko. Nadyo man eh. Nagpartak ka mo tamag na. Aging pipila yak to na, no asideday. Sige, agpila kayo. Dagiti umawat iti ayuda, agpila kayo. Kasta, agpila kayo. Dah, marituyag. Imuna ka mo tan iti pila. Agsinsinyas ka mo tan. Ay, agsaw ka Saan kamot nga umulkot? Ay, aglisi ka nita. Tapno makita na. Dito iti pila. Agpila kayaw, tayo waras ng ti kwartayaw. Ay, aglisi kayo man dito eh. Siyaktiyo mo na. Apay ka, hindi mo nakabatoy. Apay ka, simingit ka. Huwag ka raw simingit pa. Tata ba daw? Apay nga da ka dito, ay. Pila yak nga raw. Nakasarukod ka matay. Pila yak nga raw ko nakika. Ay, siyaktiyo mo na. Nay, nagsaur mo dahil kalakayan. Adamanin kwarta tabadong. Kartaklaan da ito'y. Mangtag kamot iti igatang ko iti bagas. Nagkunaking ka. Dahil tanaawat mo, tigatang mo iti bagas. Nagalas ka ti ugali mo na ya. Ay, nagluto ka. Tada pa pa na. Sa dinaw ti papanam. Mapana makitong ita. Damagang pailaan may. Nakalusot gayam da ka ba dong kan marituyang anakaawat iti ayuda. Wain kagawad. Isumot lagayam nga ado ti agrik-reklamaw. Basta da ayuda. Sana mabalin na saan damay kan. Ay, wun nga rod Kitain tayo kagawad. Noan niya ti pangusaran day tinaawat da kwartada. Ay, Chief, sana na makapagtungit ni Tata Badong. Ning, napayan ako namday tari gaur. Nang rikipon di pagtutungitan da di talaod. Ay, nasayahat nga rin no kas na. Tapno saanin ang makapagsugal ni Tata Badong. Ay, wala. Nasaya at mag. Tapno sumardengan na iti manugal nga isugal ti kwartada. Ay, linibasan nakmanin ni Badong. Ha? Sa dino, tinapanan na. Idinaamuan na nga awanan ti sugalan di talaod. Napan nakisugal ijay ilay. Ay, unay mo't daytan. Ay, wan maray. Kahit ibusin naman ng jay kwartana, iti sugal. Ay, katuan na. Isuasan ka pailaang amabayadan itamaray. Na, saan manan? Apay ngay. Awanan at igatang mitikanon may no agbayadakken ka. Unay mo't daytan. Sapay namnamaekon ang makabayad kan. Malain ton sumarunumanan nga ayuda maray. Na, makaawat kayo manan? Apay kit din asan ngay. Da kayo matlatan ti makaaw-awat iti ayuda. Ha? Kaano kami matngata? Pare! Pare! Nay, apay magmag na ka, Tata Badong. Awan nga ron pagpasahig nga agaway gwaraw. Kit no naggapukan sa amot anak isugal dito'y ilay. Way, tayo pasardan-dan di sugalan di talaod. Nuapay mga tae. Perwisyo nga minti ipapain na kadagiti taaw. Kakaiso na liwliwat itao, impasardan daki ide.
Umay kaglugan ay. Wain, isungarod na pinara ka. Tapno makikalugan akman. Libre tanay na baka kiti sugal. Hawan na pulos na bati akwarta. Kwaraw. Talaga arururudan na ka. Tuyan. Nay, saan ka ba't arururo na? Apay nga, anatang manan ti siday. Awan nga rod kwartan nga igatang itinaimas asidaon. Ay, makauman tinatay. No saan ka kumaanapan nagsugal? Diyan da ko maigatang ta itinaimas asidaon ta. Hingkan tuman damagin ka ni Marikwanan. No kaanon tumanan nga, giwaras da iti ayuda. Marwam kan. Isugal munto mo lang. Maray, padamdamag ni Badungkaw, no kaanon tumanan nga agiwaras kayo iti ayuda. Ay unay mat daytan. Daytala ayuda ti amuyaw. Apay, awanan maray. Adapay ng panagkudak. Saan kayo nakaraman? Apay ngay asaan. Disqualified kayo. Kanaskan ka nga isubli ni Badung mo dya inaawat na akwarta. Anya, tapay mag... Insugal namat nga men. Naamuan da dayta nga inaramid na. Iso nga ipaspasubli da. Kantidakos, ikatendan ijilistaan. Ay anya mo ten maray. Mabalin ayang amin nga isugal ti ayuda. Ay sos, delikado nga rod ni Badung kuno kasta. Mapanda isubli dita barangay hall inton Sabadaw. Ni Kapitan Enteng. Rigaur, intay lukat ti barangay haul. Wana, Chief. Ni Kapitan nga. Awan pa'y laing. Iso asyak ti manglukat iti barangay haul. Ay, awan ni Kapitan, Chief. Awan ko naklangarutan. Tulang kaya. Ada ko mga min isingasing ko kan ka, Chief. Anya day ta, Rigaur. No ngay, imbes nga agdiretso ta. Agpakanawan talangan. Saan mat ngagturong iti barangay hall di tagpakanawan Iso mat, mapanta ag video kay, Chief. Kahit mo asawain, saan tan nga ilokat ti barangay haul? Inton bigaten na lukatan. Awan mo't lati mapan ita iti barangay hall. Awan nga tangag pa isa? Awan, Chief. Iso nga agpakanawan talangan. Sige, no day tati ko na Rigaur. Nagapuam ka pa dong. Dita barangay hall maray. Mapaanak ko magalay ti barangay clearance ka. Nakarikop may. Ay, apay nakalikaw. Naitangarod ko mati sa ludsudog king kamaray. Tasi kati kagawad. Saan asyak ti agigigam iti tulbag? Iso asaan ka masungbatan. Kit kasanua nga roden ngay ang makaalay ti barangay clearance ko ngay. Awan sa bali ang makasungbat iti dayta sa ludsud mo. No din ni Kapitan. Wan, iso. Ingkadamagan iti balay da. Ayunay mo ti kastuyan ngay. Siyak pa iti mabannog amang berok iti kapitan. Parinteng! Maray! Yuhuu! Maray! Ay, pare Badong. Apay, saan ka pa'y laan na bannog apo manok kaw dita aya? Ay, nagsaki nga roden na ito karabukob ko, Maray. Apay ni parinting ngaya, napanan na. Awan nga rod ni Inteng, ada na panan na. Ay, sumulagayam nakarikap di barangay hall. Agam damok. Imbati na mo't jay tulbak ka ni Kwarog. Kitayan na nga ni Kwarog, Maray. Aldaway. Kuna na mo't itay amapan naluktan ti barangay hall. Kagap-gapaw kaya barangay hall, Maray. Kit nakarikap pa'y lang, Mike. Ay, napnapanan na ngay nga rod ni Kwarog. Kay tagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayong nakita kay di ako papayag. Chief, Abay, kung manuldit ka, nagkangkantak nga raw. agwalwala kan sabay. Ay saan, nagkangkantak lang. Kasla ka mo't agwalwala amin. Nagkangkantak ko nakmay. Isardeng mo ti agwala. Agkanta. Karug-rugik lang, pagsardengin na ka. Nasaysayat na mapantalukatan ni barangay hulay.
Inton madamdaman taon. Nasa papay. Mula, nagtugaw ka dito abay ka. Tadanggam ti panagkanta. Sige, tuloy mo aron. Pag-ibig ko sa'yo'y di magpapagaw. Habang tumatagal lalong nag-iibayaw. Nakitak mo't nga inyawat ni inting ka ni Kwarog jay tulbak ti barangay hall, Maray. Damagak tanapan kanu ni kabadong iji barangay hall, ngam nakarikap kanumat. Ay, nayaw-awanan ni Kwarog. Sapay naglay nga agreklamo ni kabadong. Ay, kas jay na mo't talaga day jay. Adan tumanin masaunan Ay, sigurado talagang addan tumanen masauna. Dakes tumanen ti barangay kabildatan. Da kami kit di nga opisyal ti ad-adda amadaksan, Maray. Sigon itinasagap ko nga istorya. Napan kanugayam nagbidyo kay dakwarog iti kalman. Iso asaan da na lukatan di barangay haun. Makitam day tangaramid da. Ay, hawan da kita at hanag. Intalag kano ni Kapitan J. Tulbak ti barangay kan ko ana. Kaano ay asumang panyaparenteng. Tay reklamo man ida. Agsubli ka man na ije barangay haun. Apay nakalukatin na ya. Ay kapadasam nga raw. Inka man na. Saan kan ayaw awan ni Tachik? Diretso tan, kat mapantan ilukat di barangay hall. Si kantumat nga main. Tila'y bagbaga mapapananta. Saan itan? Saan kan nga awisan? Oo, nay kayo buti na tanod. Ha? Ni Tata pa dong. Makaung-ungat mat. Ay, apay ang makaungungat ka, tataba daw. Apay, saan amadlaw ang makaungungat Kalaga makaungungat Ay, saan kan nga agungay, tataba daw. Ay, kasano asaan na ka makaungay? Nakarikap manay di barangay hall. Ay, isutay ko nak, Chef, mapantan lukatan. Ay, saan kan nga agungay, tataba daw. Tamapan min lukatan. Kahit nagsubliak manay. Ay na, nabambanluga ko nga agkarasublay. Ay, Chef, naskim agasam pati bandog ni Tata Badong. Tapno saan nga agungot? Anyang iti agas ta. Tata Badong, kayat mo ti agmerienda. Ay di naman awis-awisan. Kastoy ang makaungungat pailangan manay. No ngay mapantayo lang nga nag-video kay. Oo, mayak day Tata Badong. Pangit ka di bambanog kan ungot. Way, Bidyo kay. Ay sa bagay, nabayagin na sana ka nagbidyo kay. Ayos. intayo na talaw. Sa dino nga, ikipagbibidyo kyan tayo. Nalukatan nga tan di barangay hall, Maray. Kuna ni Kwarog itay, amapandan lukatan. Apay aya, Maray. Nagsubli manan ni Badong ko ijay. Ngam aging gaita, awan pa'y Ay, atidog siguro ti pila, Maray. Amumatan, ado ti agkasapulan iti tulong. Iso amasapol amakipila ni Badong mo. ayunan niya. Apayajak na panunot dayta. Ay, urayam laka din ni Badong mo ije balayo, Maray. Saan mo nabirukan? Aywan, Maray, nasaya at taimbagam dayta. Tapno saan akong amabannog pay. Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangakong ako lang. Kawang mo lagi kakadwakan. Yandan nga lagi kakadwak. Ay pinanawan dak sa amit time. Kwarog! Ayan yun ngay! Kwarog! Lang dito igay, tataba daw. Ha? Kanya teraramidan nyo dita. Umay kayo dito yun Pinanawan dak mo time. Sabay nagmayat ni kumansyon. Ay, napaputngan kami nga main, iti pa nagkantam, tataba daw. Anya? Oy, pudnulay Tata Badong. Mas lamang ngamin agingginan. Kan naguroon iti nagkantakan. Ay, di da mamagawan ni Tikasta. Kano naghato dyan tuno akantak. Ready agilar ko ng bad. Sa bagay. Saan mumot ang nagawaan? Uray ta na itunog mo basay. So, asan na kalukway, nay. Isandang mo lang ang tagkanta, Tata Badong. Agawid tayo kiting. Ay, way, nagdapay nga yung papanantari, Gaur. Ay, sa dinok, Chef.
Intalukatan ti barangay hall. Ayaw na niya. Tataba daw. Kami nilukat ti barangay hall, ah. Itapay, ama panyulukatan. Kat alas 6 ay. Ha? Ay, awanan, Chip. Nalarautan. Ay, Kasanungay day tuyain. Chip, pogi ka na. Siyak day ta. Siyak, magbibising kayo manin ah. Ay, no asino kada kayo ti ado ti kwarta na? Itipita ka na? Iso, ti pogi. Sus, 5 pisos lang. Ba't di kortak dito? Sika nga, Chip. Awan kit din, ah. Ay, siyak. Ado ti kwarta. Kaya nakadiasaway na siyak ti pugay, aday. Saan nyo manan anapan linukatan dya barangay hall, kuarog? Ay, saan antay? Anya ti aramiden nyo, ta saan nyo ang mapanlukatan? Intun bigat to nantay. Masapol ang mapanyon lukatan. Tanay, adon ti makaungay. Ay, unantay. Numaamuan ni uncle mo, asaan nyo anapan linukluktan dya barangay hall. Talaga nga ungtan na kayaw. Nagrigat mo ito nalukatan na ti barangay hall, Chip. Tulba kam ngamin, ah. Madilat ta nga raw. Ay, apay nga, eh. Aglat-latin mo't ngaminan. Nan, siyak man ti manglukat. Sige, ore padasan. Makita. Ay, Narigat ko naklangarudan. nagrigat ta talaga. Anyang ti aramidon tan nga, Chip. Siya pa'y nagrigat ti panunaw. Dahita ti pagkapuya, ti problem solving. Ay, ore siyak, Chip. Agpada ta ah. Anya ti pagbagayo ang problem solving. Eh, nasaya ti may kakagawad. Imawag kanyak ni Kapitan. Ah, Kat nakadanon kan kwa na. Asaan ang maluklukatan dahi ti barangay hall. Ay, daytan. Namuanan ni Kapitan. Iso nga'y maya kong. Tasyak man laangan ti manglukat. ay, nagrigat mo't nga rut alukatan kagawad. Anya darigat. Ore padasa mga kagawan. Yawat mo kanyak dahi tatulbag. Ah, Saan minto pa yung malukatan? Si Kantukit din, kagawan. Na. Adagayam stroke na, Chip. Anya anarigat ang malukatan. Naglakat. Ha? Aday ta, nalukat ka dagos. ay, naglayin kan kagawad. Uwan na raw. Palakpakan ani kagawan ko na. Ay, ito na. Marito yan, nalukatanan di barangay hall. Siyak, di ka na yun na nakajute. Ay, nalukatanaw. Wow na, inawagan nak ni Kapitan. Kag, nakaungat kan ka. Ay, nagado a sermon na. Anya nga iti kuna na, maray. Apay ka no anak karikap di barangay hall. Anya tinsungbat mo. Kuha nga men, Kapitan, kunak. Saan ka nakasumbat? Ay, hun maray. Nga men, sumana sakit agong ungat. Ang momot ni Kapitan, nukas di ang makaungat. Sige maray, ibagakin ni Badung ko amapan ije barangay haul. Wan maray. Papanam! Ay, rumuara ka. Na, unay mo day tapa nag-isputing mo. Rumuara nga raw. Hindi gusto mong samad tanje bangbanglaw. Madimot no na bang sita. Nakalukat ka na je barangay haul. Ay, kasta iya. Di ka numamari kwa ng tikanayon anak ka jutay. Kahit, Anya ka, mapankan a ijay talaang di ka sa pulam. ay, wala niya. Anya nga aywon anya. Apay, saan nga ije barangay haul ti papanam? Kita dyan magtipapanak. Inakaon. Kasano nga ijay ti papanam ako ram, kat awan mo't awit mo. Ay, wala niya. Di gayang pangikabilak iti barangay clearance ka. Inbilog. Saan samo ngamin nga ije barangay haul ti papanam? Ije barangay hall. Unay kamitin. Agdua-dua ka pa ilan may. Awan, maray. Saan anapan ije barangay hall ni Kabadong? Napanan na ngay nga raw. Kunada kwarog, nga imbes ang nagdiretso di ta kalsada, nagpakannawan ka now.
Nagpakanawan. Anya ngay tinaramid na di takanawan. Kat anya aya tiran-rantaan dagiti lalaki, nukasta nga agpakanawan da. Napanag-checks di ta video kyan? Kasta talaga. Isumulagayam akas taunay ti isputing kan bangbang luna pimanaw. Ay aguray ka man, tamapan ko surutan! Dahil ni Tata Barong, Iguyod ni Nana Tuyang nga agaway. napanggayam nag-chicks kan nag-video kay kat nabartag. Intamutan ilukat ti barangay haul. Wansip, Narigatan no agawid ni Uncle Kao kat makita na nakarikap. Ay, ang mga no datamot ti pangurin na. oh ay sus, nasakit dahi ta, Chief. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?